Salamat sa Ginoo. Salamat sa imo ang intro, Mar. Manindog tang tanan. Good morning. Murag mingaw man rin dapitaw, wala yung mga malingkuranan rin naa ba, no? But salamat sa Ginoo nga naa ka, naa ako, lingi ay mong tapad. Oh, indot ka ay nga naata sa balay sa Dios. Andam na bata maminaw sa pulong sa Ginoo karong buntaga? Abriha ang imuhang gidala nga Bible dinha sa Book of Genesis, chapter 1. Verse 27 ug 28. Genesis, pinakauna nga libro, pinakauna nga book nga naa sa Bible. Pinakauna nga chapter 1, diha sa verse 27 o sa 28. Okay, basahon nato ang pulong sa Ginoo. Are you ready? Okay, let's go. Basahon nato. Genesis chapter 1, verse 27 to 28, nag-ingon, "So God created human beings in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. Then God blessed them and said, 'Be fruitful and multiply. Fill the earth and govern it. Reign over the fish in the sea, the birds in the sky, and all the animals that scurry along the ground.'" Amen. Amen. Let's pray. Ginoo, daghan kaayong salamat that you are here with us karong buntaga. Salamat ani nga second service. Lord, your presence, nagpuno ka namo, and Lord, we are ready to hear from you, Lord, sa imbalaan nga pulong karong buntaga. Salamat Ginoo nga imong pulong gahom ug magdalag kausaban sa ang mga kinabuhi. We are ready, Lord God, to be transformed by your word this morning. Salamat kaayo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Makapanglingkod mo? Daghang salamat. Indot kaayo magkita ta. Welcome sa second service sa tanan nga mga first timers ug sa mga many timers. Welcome ka second service on this second Sunday of May. Paspas kaayo ang panahon. Happy Mother's Day sa tanang mga mama, tanang mga inahan. Taas daw kamo tanang mga mama. Mama, inahan, lola, nanay, no? Mami, sa pa yung mga tawag ninyo. Dalaygon ang Ginoo sa inyo mga kinabuhi tungod kay ang Ginoo gyud ang naghimo ninyo nga dili lang hunahon ako ba dili lang si Maria ang blessed kundili ang matag usa-usab ka inahan this morning. Amen? Okay, maghisgot ta this morning mahitungod og pagkamabungahon, fruitfulness. The title of this message is Created Fruitful. Gibuhat nga mabungahon, ingna mabungahon. Created fruitful. That's why gibasa nato kaganin sa Genesis chapter 1. No, sa sinugdanan pa lang yun, nagsulti ng Ginoo, naghisgot na ang Ginoo mahitungod sa pagkamabungahon. Being fruitful, productive. Naghuna-huna siguro mo din, nasiguro uban yung naghuna-huna ang karong panahon na, especially crisis, no, pandemic, lisod kaayo nga mahimong productive ba? Struggle na gani before the pandemic, nga mahimong productive, mahimong fruitful, ning samot na siguro karon, no, nga kahuna-huna ka nga lisod kay igo ra gani kanabitang igo ra mabuhi sa isa ka adlaw, no, na ay mga nga siguro naghuna-huna dinhi nga igo ra gani may makakaon sa isa ka adlaw. Na being fruitful is beyond that, beyond na ana. But karong buntaga, bulahan kay ka nga naa ka karon because makadungog ka sa pulong sa Ginoo ug mahimong mausab ang imong huna-huna, mausab ang imong kinabuhi tungod kay ang Ginoo nagbuhat nimo nga mabungahon. Amen. Receive that. I am created to be fruitful. Yes. Salamat sa Ginoo. Isaiah chapter 55 verse 10 to 11, no, in the book of Isaiah 55 verse 10 to 11. Naghisgot din ha, dunay struggle ba?
Dunay struggle being fruitful. Ingon niya, as the rain and the snow come down from heaven and do not return it without watering the earth and making it bud and flourish so that it yields seed for the sower and bread for the eater. So is my word that goes out from the mouth. This is from the mouth of God. It will not return to me empty, but it will accomplish to what I desire and achieve the purpose for which I sent it. No? Ang pulong sa Ginoo mag-abot karong buntaga. Sa matag usa na to ka kinabuhi, ug dunay ni itanom sa ato ang mga kasing-kasing, ug dunay i-harvest ang Ginoo ani this morning. Amen ba? No, ang matag usa na to ka kasing-kasing gihulagway na siya ganang soil. No? During our worship, when you connect to the presence of God, nag-connect ka sa Ginoo, nahimo unsa man imong posisyon, no? Ako kang gidasig sa dihang musimba bitaw ta sa Ginoo pinaagi sa mga song, sa mga awit. Ayo gid pagduha-duha to sing it out, no? Pag-awit diha sa Ginoo, pour out your emotions. In that way, ang atong kasing-kasing unsa may gigikanan karong simanaha unsa mga kagahi, unsa man nga mga kalisod nga na-experience karong simanaha, mahimo na siyang madaro, no, sa atong pagsimba sa Ginoo, mahimo na siyang humok ug andam nga tamnan sa pulong sa Ginoo nga mutubo diha sa imuhang kinabuhi. Amen? No? It is the word of God, powerful, nga mahimong ato ang paminawon karong buntaga. Dili gyud mo labaing kawang ang pulong sa Ginoo. It will achieve unsay gi-purpose sa Ginoo karong buntaga para sa ato ang mga kinabuhi. Amen? I believe the word of God for us karong buntaga, mahimo siyang mabungahon, mo accomplish ang mga butang sa atong mga kinabuhi. Oh? So, sa dihang mo uli taon niya, no, ay sag uli karon, sa dihang mo uli taon niya, ang atong mga kasing-kasing mausab, ang atong mga nahuna mabag-o, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga makisulti nato karong buntaga. Amen ba? Oh? So, fruitfulness, pagkamabungahon. Akong gitan-aw sa dictionary about fruitful, no, meaning sa pagkamabungahon, pagbunga, no, it means producing good or helpful result. Naga-produce, no, nagabunga na resulta, dunay maayo nga resulta, producing good, no, maayo or helpful result. No, kanang dunay resulta ba nga makatabang. Oh, mo na siya. Productive. O karong simanaha unsa ka-productive. Karong simanaha sa imuhang time, no? From Monday, last Monday hangtod kagahapon, unsa ka-fruitful, no? Sa lain-lain nga mga area sa imong kinabuhi. I'd like to share 3 points, no? Tulo lang ni ka points ako ang i-share karong buntaga. So listen carefully. If you have your notes with you, imuhang ballpen, nindot ka ay nga mag-take notes ta kay aron ma-review na to dugang pata nga makakuha gikan sa pulong sa Ginoo. Number 1, some points to understand why it's easy for us to bear fruit, kana mo bunga. Despite sa pandemic, despite sa crisis, ikaw ug ako nga Kristohanon, ikaw ug ako nga dunay relasyon diha sa Ginoo. No? Kinahanglan masabtan nato karong buntaga nga ang pagpamunga is kanang built-in ba nato. We are created, no, fruitful. Number 1, you take after the Creator. No, you take after the Creator, meaning liwat ka sa magbubuhat. Kinsa man ang atong magbubuhat? Ang Dios. Ingon sa verse 27 sa chapter 1 kaganina sa Genesis nga atong gibasa. God created human beings in His own image. Gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyahang dagway, no? It could be physically, no, but this is kanang in the entirety ni siya, no, nga but pasabot nga gibuhat sa Ginoo ang tao sumala sa iyang dagway. It means
Liwat ka sa Ginoo. Ikaw ug ako, liwat ta sa Ginoo. Amen? Wangkon ba ka, ana? Oh, you take after the Creator. Naliwat ka gikan sa magbubuhat, sa atong magbubuhat. Sa sinugdanan pa lang, gisulti na sa Ginoo. Unsa may but pasabot ani? Oh, with regards to being fruitful. Sa mga preceding verses ani sa chapter 1, before aning mga verse 27, no, before anang mga verses sugod sa verse 1, dunay daghang gihisgutan diha nga ang Dios busy kay siya. Daghan siya gibuhat mo ni ang chapter about the creation. No? Gibuhat sa Ginoo dunay kahayag, no, lain-lain daghan tanang butang. No, it speaks about God creating all things. Kung basahon nimo balik ang chapter 1 sa Genesis, makita nimo ug makasabot ka, makaila ka kinsa ang Dios nga atong magbubuhat. He is very powerful. No, maka-amen ba ka ana? Gamhanan kaayo ang Ginoo. Makita nimo that He is very creative. No? Kanang creative kaayo ang Ginoo. Kung makita lang nimo karon sa atong palibot, labi na if mag-adto ka og kanang mga bukid, tanaw ka sa nature, adto ka sa dagat, no? Makita nimo ang binuhat sa Ginoo, maka-wonder gid ka. Unsa ka creative ang Ginoo. No, lain-lain nga mga animals, no, lain-lain nga mga birds. Ako ganahan man kumulan tag Discovery Channel, National Geographic nga channel sa TV. Makita nimo lain-lain nga mga binuhat sa Ginoo ug makaday gid ka sa Ginoo how creative He is. No, and He is very fruitful. In the 6 days nga nagbuhat siya. No, unom ka adlaw because on the 7th day He rested. Oh, He is fruitful kay ang Ginoo sa unom ka adlaw nga nagtrabaho siya. Productive kay siya. No, makita nimo din ha. And then He created man after His own image. Iyahang gibuhat ang tao, gibuhat kaniya, gibuhat ko niya. No, that takes after Himself. He breathed life on that man. Ang man partaking His spirit, the breath of life, His power. Unsa may but pasabot ani? It means this is our identity. Kung ang Dios fruitful siya, sa iyang pagpamuhat, mabungahon siya, productive siya, then gibuhat ta niya, liwat ta niya, then mabungahon pug ka. Amen? No? Mabungahon pug ka. Ang kuna na ina mabungahon ko. No? Productive, fruitful. Oh, importante kaayo na nga makailata sa atong identity kung kinsa ta, because this will greatly affect sa daghan kayong area sa atong kinabuhi. No? Amahan, inahan, mga anak. Oh, because ang pressure sa kalibutan ug mga tao nga wala na kaila sa Ginoo magsigig duot nato nga mga tapulan, walay pulos, no, walay pulos, dili productive, dili mabungahon. Tapulan, walay nahimo. Oh? Kuan pa worse pa ingnon pag inutil. Oh, dili jud maayo nga paminawon og usahay, maato nang ma-adapt nga atong mahimo natong identity, which is dili gyud nato mao nga identity sa sinugdanan, because kan kinsa gani ta naliwat? Ha? Sa atong magbubuhat, ang atong magbubuhat, ang atong Creator, He is fruitful. Amen? Mabungahon siya. He is fruitful, productive. Oh, grabe ang iyahang pagpamuhat sa creation. Ako mong gidasig, basaha pagbalik, no, ang book of Genesis. Makita nimo din how fruitful the Lord nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang butang nga makita nato, ug even sa mga butang nga dili nato makita. Ing ana kagamhanan ang Ginoo. No? Liwat ta sa Ginoo. Liwat ka sa Ginoo. Amen? This is our identity. God is our identity. Now we have the power to be fruitful. It is in you.
It is in me, it is in us. Kanang pagkamabungahon. Oh, mo na kita. Mo na ikaw. Mo nang, if ikaw usa ka worker, no, trabahante sa opisina or negosyante ba ka, no, gagmay ba imong negosyo, dagko ba imong negosyo? Doon ay mga panahon nga you feel bad about yourself, ba nga wala man ko ning perform pag-ayo. I-declare na sa imong kaugalingon, I am created fruitful. Gibuhat ko sa Ginoo nga mabungahon. Amen? Mo na ang imo og ako nga identity. No? Ikaw og ako. So John chapter 15 verse 5. Juan 15:5. Ingon din na, I am the vine, you are the branches. Si Jesus nag-ingon, ako ang punuan sa paras, ug ikaw, kamo mao ang mga sanga. Oh, nag-iingon ni Jesus. Para sa usa ka sanga nga mamunga, no, for a branch to bear the right fruit, it has to be connected to its own right tree. Oh, imagine ang sakasanga na naputol, na disconnect gikan sa ihang punuan. Wala gyud na siya hope nga mobunga kay na disconnect man. Amen ba? Oh, kinahanglan nakakonect na siya sa iyahang punuan. O kailangan insakto pod nga punuan. Example, ang usa ka sanga sa mangga, oh, familiar man tag mangga, tingting mangga na ba? Wala pa kaayo, no? Dili pa kaayo nga na kadaghang usually maabot ng June, July, mga nadihadapita ang mga ting mangga nato. No? Example, ang usa ka sanga sa mangga must be connected to the mango tree. No? Ang sanga nga mangga, kinahanglan nakakonect siya sa punuan pod sa mangga. No? Sayo na kayo, logical kayo. But if ang usa ka sanga sa mangga, no, cannot bear fruit, dili ni siya makabunga if it is connected to the wrong tree. Sa sayop nga punuan. Example, ibutang siya ang sanga sa mangga, ibutang siya sa punuan sa santol. Mamunga ka siya insakto nga mangga? Dili gyud siguro. Oh? Kinahanglan ang kita, no, ang identity nato nga anak sa Ginoo must be connected to our Creator. Amen? Ang identity sa mangga, kinahanglan makonect siya sa punuan nga mangga in order to bear the right fruit. Nakuha ko ninyo? Oh? Ikaw, nga gibuhat sa Ginoo, binuhat sa Ginoo, in order for you to be fruitful, must be connected to the right tree, to our Creator. Mo na ang imuhang identity. Mahimo kang mabungahon. Amen? You will bear fruit according to your identity. Mamunga ka, ug bunga sumala sa imuhang pagkaikaw. Sa imuhang identity. Now, the question is, what is your identity? So John chapter 8 verse 44. Juan 8:44. Akong basahon. Juan 8:44 nag-iingon diha. For you are the children of your father, the devil, and you love to do the things he does. He was a murderer from the beginning. He has always hated the truth because there is no truth in him. When he lies, it is consistent with his character, for he is a liar and the father of lies. Naghisgot ni nga verse, ingon si Jesus, straight, grabe kay kaprangka si Jesus, grabe kay kaprangka ang pulong sa Ginoo ba? Ingon siya nga, tungod kay kamo mga anak sa inyong amahan nga mao ang Satanas. Kung ikaw siguro ingno na nga anak ka ni Satanas, masuko siguro kapag ayo. Mugawas siguro imo baga Satanas. No? Lain ka paminawon. Pero muna ang kamatuuran. Before ta naluwas, before ka nahimong
nakabaton og relasyon sa Ginoo, before ka nahimong Kristohanon, before ka nagkinabuhi dinha sa pulong sa Ginoo, whether you like it or not, anak ka ni Satanas. Ako. Maot kay paminawon. Pero muna ang atong identity when we are living in sin. Karon, natanda diha sa Ginoo. Amen? Oh, but now, ug karon, Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43:1. Naingon diha, but now, ingna now. This is what the Lord says, He who created you, O Jacob. Pwede ni mong butangan ni si mong ngalan. He who created you, He who formed you, Israel. Do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by my name. You are mine. Now, mo ni mong identity. No, gimay na ka ni Jesus. No, kasi ba hilig diri o tigmine online, no? Pamain, mga madam. No? Pa-SS, kung ano, kusok pag umangkon, saan ang SS? Screenshot di ay. No? Gimay na ka sa Ginoo. Giangko na ka sa Ginoo. Nalipay ba ka, ana? Oh, grabe kaayo ang Ginoo. Ingon siya nga, giangkon ka sa Ginoo karon, giangkon ka sa Ginoo. The Lord said, He who created, the one who created you. Siya nga nagbuhat kaninyo. Siya nga He who formed you. In siya, do not fear, for I have redeemed you. Gilukat na taka. Ano man, sa una, naprinda manggod ta. No? Ang imog, akong kalag, naprinda dito ni Satanas. Tungod sa sala. But salamat ni Ginoong Jesus, ihatang gilukat. Amen? Amen? Oh, gilukat na ka sa Ginoo. No, inaimong tapat, gilukat na ka sa Ginoo. Yes. No, gilukat na ta sa Ginoo. Gimay na ka sa Ginoo. No, gipalit ka sa Ginoo, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. No, you are so precious. No, giangkon ka sa Ginoo. No, mo na ang imuhang identity karon. Ang imog akong identity is naa dinha ni Ginoong Jesus. Munang gitawag kang Kristohanon. Gikan sa ngalan ni Kristo. Munang gitawag kag born again Christian. Christian, gikan sa ngalan ni Christ. So ayaw yun ang hugaw-hugawi nga ngalan. So nagdala ka sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen? Number 2. You are already blessed. Gipanalangina na kadaan sa Dios. Verse 28 in Genesis chapter 1, gihapon. Nag-iingon niya, then God blessed them. Ug ang Dios nagpanalangin, nag-bless kanila. Then God blessed them. No? Ina imong kaugalingon, I am already blessed. No, gipanalangin nako daan sa Ginoo. Kabalo ba kaon sa meaning sa blessed dinhi? Blessed, no? Kabalo ba kaon sa ibut pasabot ani? It means approve. No? To speak well of. Ina-approve. No, itaas inyong duha ka kamot to be approve. Thumbs up. Approve. No? Muna siya, muna ang meaning diri sa blessed ingon ang Ginoo, then God blessed them or then God approved of them. Mo giingon din ha. No? The Lord already approved you. Gi-approve na ka sa Ginoo. No, ingon siya, 2 thumbs up na nimo. No, even before you have done anything fruitful. Before pagay ka nahimong fruitful. No? Usa na kadako nga confirmation para sa ato ang kinabuhi. Usa na kadako ka affirmation sa assurance sa gihatag sa Ginoo nga approve na kadaan. Wala pa gani ka nag-perform, approve na kadaan. Wala pa gani ka na mong approve na kadaan sa Ginoo. Oh? Usahay man God, we get this mindset nga gikinahanglan nato nga mo perform sa mubunga sa mahimo sa tang productive, mahimo sa tang fruitful, ay hata mahimong approve sa Ginoo. Oh?
Maning kamot sa tanga, mabuhat og maayo, magbinuutan sa tapag-ayo ay mo approve ang Ginoo nato. No, dili ing ana ang Ginoo. Approve na kadaan sa Ginoo. Oh? Approve na kadaan sa Ginoo. Nalipay na siya daan sa imuhang kinabuhi. Oh? You know, the Lord is really a good Father to us. Nagsulti siya nimo karon. Anak, you are the best. Ikaw ang pinaka-the best. Because I created you. I formed you. No matter what you have done or have not yet done, you are still approved of me. Uy, gisulti sa Ginoo sa imuhang kinabuhi karon. No? Ang resulta bitaw ani mga igsoon, kaning affirmation sa Ginoo, kaning approval niya daan sa imo ug akong kinabuhi. Grabe ka-powerful, tremendous kaayo sa atong mga kinabuhi. It's just like sa mga ginikanan, nagsulti sa iyang mga anak. No? Kinsa pa yung mga ginikanan diri tas kamot? Inahan, amahan. No? Ang uban, inatay, ina og tatay. Oh, yan na. Oh, mga ginikanan. It's just like mga ginikanan nga inyong mga anak, inyo bitong sana ako dire sa ulo, buutan kay na akong anak. No, buutan, gwapa, gwapo. No, imuha nang gi-affirm daan sa imuhang anak, maski wala pa siya nagbinuutan. Oh, it's just like that nga wala pag maski gani og dili maayo iyang gibuhat sa dihang usa ka ginikanan mo affirm sa iyang anak buutan kay ni ako anak. Ang anak nga makadungog no sa iyang sulod moingon siya nga ay buutan di ay ko. No? Mura ba na pinakagikinahanglan sa usa ka bata nga munay mohatag niya security ug mubati siya affection ug gugma gikan sa iyang ginikanan. Kung usa ka bata wala nakadawat ana sa iyang samtang nagtubo siya, grabe ang resulta ana no or ang bunga ana pagkadako na niya. No, makita nimo ang usa ka individual, ang usa ka tawo no sa iyang pagkabatan-on nga maghimo siya kanang waldas, rebuilde, daghan mga binuang gipang buhat. Kasagaran ana is resulta na siya sa sa bata pa wala nakadawat og insakto nga paghigugma. Walay affirmation nga gikan sa anak. Gikan sa ginikanan. But you know what? Ang ato ang Ginoo, He is such a good Father. He approves of you. Ni-affirm na siya nimo. Ning gibless na kanya daan. Ingon siya, approve na ka. No? Gipanalangina na kanako. No? Ug sa dihang makabati ka ana sa paghigugma sa Ginoo, imuhang kinabuhi mahimong fruitful. Amen? Amen? Oh, mahimo kang mabungahon, mahimo kang productive because nakabati naman ka, nakadawat naman ka og tinuod nga paghigugma gikan sa Ginoo. Amen? Number 3, ikatulo. Oh, dali ra siguro kanya akong wali. No, number 3, fruitfulness is synonymous with multiplication and increase. Fruitfulness is synonymous with multiplication and increase. Ang pagkamabungahon, pareho ni siya sa multiplication. Pagpilo-pilo, no? O increase. Pag-increase muna. Verse 28, Genesis chapter 1, nag-ingon ang Ginoo, be fruitful and multiply. Pagpamunga, no? O pagdaghan, no? Or increase in number. There's sa NIV nga version. Be fruitful and increase in number. Wala lang ni gisulti sa Ginoo ni Adan og ni Eva para mudaghan ang kaliwat sa mga tao sa tibuok kalibutan. But spiritually, gisulti pud ni sa Ginoo ngadto kanila and eventually sa matag usa nato karong buntaga nga mahimo tang mabungahon ug mo increase. Amen ba? Kisa gusto mo increase? Ayo lang increase og timbang. Kasi mga gusto mo increase ang timbang, go. Sa mga dili gusto mo increase,
Tama na Lord, ayaw na ni-increase. Oh? Pero ang Ginoo kabubuton niya nga mo increase ta, no, mamunga ta. You cannot say that you are fruitful but you do not increase. Dili ka makasulti nga mabungahon ko pero wala nag-increase. Kay magdungan gyud na sila, sabay gyud na sila. Kung mamunga ka, mo increase ka, mo multiply ka. Oh? In the corporate world, when you are fruitful in your job, sa imuhang trabaho, it entails promotion and it multiplies your salary. Tama ba? Mga empleyado sa opisina, taas kamot. Mga empleyado, no? Kung fruitful ka sa imuhang trabaho sa opisina, no, kugihan ka, di na ka kinahanglan sultihan pa, no, mga reports on time, no, nag-submit, oh, yes sir, yes boss. Do na gyud na siya promotion. Oh, o promotion ang uban sa promotion, mug-increase pod ang imong sweldo. Tama ba? Oh? In business, when you are fruitful, it means more profits and increased income. Yes? Oh? Sa mga negosyante, taas kamot. No? Mga gagmay man ang negosyante, maligya man ka og load, no? Or unsa ba na imuhang maligya ba kag sakyanan? Basta mga negosyo. Sa dihang mo daghan ang imong halin. Daghan ang imong ginansya. Oh, kay basin ang negosyo ka ginansira. Oh. Mudaghan ang imong halin, mudaghan ang imong ginansya. Diha in farming, when your crops yield much fruits, it means more money. Oh, mga mag-uuma, mga nananom, mga nangisda, no, nag-atiman og mga livestock. Oh, kung daghang mga bunga sa imuhang daghang abot, daghang kwarta. Amen ba? Oh, kauban gyud na sila. Dili gyud na sila magbulag. Oh, then, sa atong Kristohanon nga kinabuhi, when we are fruitful, it also means increase, level up. It means maturity. Amen? Nasa makita na nimo imong kaugalingon karon Kristohanon. Lord, namunga na ba ko? Ni-increase na ba ako? Ning level up na ba ako? Oh, ning mature na ba ako? Ning tubo na ba ako? Or mo lang Japon, kaon jabas? Oh? Let's desire for fruitfulness. Let's desire for increase. Sa trabahoan, gusto mong gani tayo i-promote? Magsige man tagyaw-yaw, pulo na ako katuig diri, 15 na ako katuig, wa pa jud ko na promote. Pangutana, productive ba ka? Sa negosyo, gusto gani ka mo dako imong negosyo, mo uswag imong negosyo. Oh, kay gusto ka madato, tama ba? Oh, kung nagnegosyo ka, dahil ka gusto madato, murag dili na sakto. Nagnegosyo ta kay gusto ta madato. Oh, pero dato na tangdaan, kwarta na lang kulang. Oh, dato na ta. Kulang na lang kwarta. Oh. Oh, why not dinha sa ato ang Kristohano nga kinabuhi? Nganong dili man ta mag-desire og increase? Nganong dili man ta mag-desire og spiritual growth? Nganong dili man ta mag-desire og maturity? Nga mo man ay importante kaayo. Oh? Anong gusto mo na ako? Kutob lang ko mo simba. Tigsimba lang ko, tigsimba. Tigsimba na gihapon ka, pulo na katuig, no? 15 na katuig, wa gihapon kay bunga. Ingon ra ba ang pulong sa Ginoo? No, in John 15, sa dihang mo bisita ang gardener, makakita sa usa ka tanom nga wala ning bunga. Mohangyo pagid siya sa iyang amo. Boss, ako lang sa ning atiman nun. Ayaw lang sa giniputla. Oh, ako ning butangan og fertilizer, ako sa ning kanang pulungan, no, aron later on dili madugay mubunga lalagi ni siya. Pero kung wala pa gihapon ning bunga, kana nga tanom, ingon ang pulong sa Ginoo, putlon. Og
labay ug isugnod sa kalayo. Mo na gisulti sa pulong sa Ginoo. Busa karon. Mahimo tang mag-desire to being fruitful. Increase. Multiply. No? Ikaw at least multiply kag kadusi. No? Mag-atiman og dusi. Ang character nga gimold sa Ginoo sa imong kinabuhi, multiply na siya kadusi. And then ang dusi mo multiply na pod. No, grabe, daghan kaayo. Fruitfulness comes in two ways, duha ka buok. Una, fruit of the Spirit. Pagpamunga dinha sa Spirit. Galatians chapter 5, verse 22 to 23. Siguro kadungog na kaani nga verse, nag-ingon diha nga, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. Bunga sa Espiritu. Muni una nga bunga. Muni ang pagbunga nimo sandihang as you grow closer din sa Ginoo, this kind of fruit grows from inside out. Muni ang character ni Jesus. Nga naliwat ka. Siguro sa sinugdanan, when you are kanang bag-o pa nga Kristohanon, nagsugod-sugod pa lang ka. Nagsugod-sugod ang gawas. Diha ang kinaiya ni Ginoong Jesus. Sa diha naka-encounter ka, nakita nimo nga, ay moment din ang mga maot sa akong kinabuhi, giusab ka sa Ginoo, ang mga dautan sa imong kinabuhi, gikuha sa Ginoo, no? Ingon ang pulong sa Ginoo, old things have passed away and behold new things. All things are becoming new. Doon ay mga bagong mga butang nga nangabot sa atong kinabuhi. No, sa una, grabe kay ka kasaputon, dili ka kapasensya. Karon, taas na kagpasensya. No? Na makita na ang bunga sa Espiritu, ang pagigugma, ang kalinaw, ang pagpugong sa kaugalingon. Your loved ones and the people around you started to notice sa imong kausaban. Doon na ba'y kausaban nga nakita sa imong kinabuhi? Padayuna pagpamunga diha sa Espiritu. Mahimo kang mag-increase ana, more loving, more patient, more faithful diha sa Ginoo. No, you are increasing. Nag-level up ka. Ang opportunity ra ba to bear fruit comes from kasagaran sa mga pagsulay, sa mga testings and trials, sa mga persecutions, sa mga temptations, o kasagaran diha ra ba ang opportunity to grow, opportunity to bear fruit, kay gayunan nga mubunga. So ayaw kabalaka kung na ay mga pagsulay o mga kalisod kay kahigayunan na nimo nga mubunga ka. Amen? Okay, ikaduha nga bunga. Ikaduha nga bunga mo niya, people want to Christ. Mga tao nga nakabig diha ni Kristo. Wala nakabig diri sa church, wala nakabig sa unsa nga pundok o relihiyon, kundili nakabig dinha ni Kristo. Mo ni ang bunga nga, makahimo kapag bunga. Makahimo kapag, ingon diha sa John chapter 15 verse 16, Juan 15:16, sa NIV nga version nag-ingon diha, you did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit. Fruit that will last. And so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Ingon diha nga, that you will go and bear fruit, fruit that will last. Bunga nga mo hangtod. Unsa man ang lasting fruit? Ang lasting fruit is mo na siya ang kinabuhi sa tao, ang kalag sa tao. Nga imuhang nadala dinha sa Ginoo. Kung doon na kay na-invite karon, VIP, doon na kay giatiman, doon na kay open cell, doon na kay cell group, bunga na nimo diha sa Ginoo. Kung wala pa, ayaw undang, ayaw ka discourage, pangayo diha sa Ginoo. Lord, pabunga po ko Ginoo. Gusto ko mabunga og lasting fruit.
Oh, gamita ko Ginoo, tabangi ko Ginoo. Oh, pangayuan na sa Ginoo. Amen ba? Oh, oh, people want to Christ. Mo ni siya ang lasting, no? These are lasting fruits nga gusto sa Ginoo nga mubunga sa matag usa nato ka kinabuhi. Malipay ang Ginoo. Makakita nga dunay daghang mga tawo nga makailan niya. Before mo balik ang Ginoo, nga tagdaghan. Amen? Oh, daghan na tuod ta dinhi, but was daghan ba jud ang nasa gawas. Ng mga tawo nga wa pa kaila sa Ginoo, wa pa naluwas. Wa pa sila kabalo nga giluwas dahil sila sa Ginoo. Then, therefore magpagamit ta sa Ginoo to invite them, bring them to ourselves. No, tell them sulti sila unsa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tell them about your testimony. Oh, mahimo kang instrumento dinha sa Ginoo. Amen? Oh, so ako mga igsuon, ang pagbunga, bearing these fruits, being Christ-likeness, that is a fruit of the Spirit, and soul winning, dili ni siya imposible. Dili ni siya lisod nga pagbunga because God has already called you for this. Gitawag na ka sa Ginoo ani. He has already purposed this sa imong kinabuhi. You don't have to worry because a branch that is connected to the true vine, bearing fruit will follow naturally. Ang usa ka sanga nga nakakonect dinha sa punuan nga si Ginoong Hesus, mubunga gyud na siya. Are you connected diha sa Ginoo? Oh, ayaw pagpaputol. Ayaw pagbiya. Padayon. Ayaw pag ingon nga, Lord, gamay na lang jud kaayo, hapit na jud kay ko ka backslide. Ayaw. Inaayaw. O karon panahon na bawal mag-backslide. Bawal mamugnaw sa Ginoo. Ano man, dili pwede, no? Kinahanglan mahimo tang mudut-dut pa diha sa Ginoo. Mahimo tang masuod pa kaysa sa una diha sa Ginoo. Amen ba? Sa pagtapos, Nindot kay giingon sa pulong sa Ginoo diha sa John chapter 15 verse 4 to 8. Tungod kay ikaw ako gibuhat ta sa Ginoo nga fruitful, created fruitful. Gibuhat ka sa Ginoo nga mabungahon. Dili gyud lisod ug dili imposible ang pagpamunga, ang pag-increase, ang pag-level up, ang pag-multiply. Sa pagtapos, basahon ako din sa John chapter 15 verse 4 to 8 sa message ng version, nindot kaayo. Ingon si Jesus, live in me. Pag kinabuhi, diri nako. Make your home in me just as I do in you. In the same way that a branch cannot bear grapes by itself, but only by being joined to the vine, you cannot bear fruit unless you are joined with me. Ingon si Jesus. I am the vine. You are the branches. When you're joined with me and I with you, the relation intimate and organic. The harvest is sure to be abundant. Separated, you cannot produce a thing. Ayaw pagseparar sa Ginoo. Anyone who separates from me is dead wood, patay nga kahoy, gathered up and thrown on the bonfire. But if you make yourselves at home with me, and my words are at home in you, you can be sure that whatever you ask will be listened to and acted upon. This is how the Father shows who He is. When you produce grapes, when you produce fruit, when you mature as my disciples. Ingon si Jesus. Manindog tang tanan? Thank you, Lord. Samtang nagtindog ta din ha. Karong buntaga nga mensahe, dili lang ni siya para mulabay lang ang Domingo. But tinuod o buhi ang pulong sa Ginoo nga nakigistorya nimo karong buntaga. You are created fruitful. Gibuhat ka sa Ginoo nga mubunga, mamunga ug daghan, mo increase, mo level up,
productive. Trabahante man ka sa opisina, negosyante man ka, inahan, amahan, anak, nag-eskwela man ka, you can make good grades. You can produce good grades. Kay gibuhat ka sa Ginoo nga fruitful. Unsa man ka leader, cell leader, gibuhat ka sa Ginoo nga fruitful. Siguro doon ay mga discouragements abot sa imong kinabuhi. Nagbuhat ka ani, ningkamot ka, pero marag walay resulta. Ayog undang. Ayog ka diskorahi. Stay connected sa punuan. Santang imuhang ipiyong imong mata, pamalandungi ang pulong sa Ginoong karong buntaga. This is for you. The Word of God is for you karong buntaga. Kung doon na may mga maot nga mga pulong nga nasulti diha nimo that go against the declaration sa Ginoo sa imong kinabuhi on being fruitful, i-renounce na. Inang nga, dili ko tapulan. Dili ko inutil. Dili ko way pulos. Tungod kay gibuhat ko sa Ginoo nga mabungahon. Ang kuna na karong buntaga. Ang kuna na. And then your life will change. You will be productive. Kung trabahante ka, himo kang model employee sa imuhang trabahoan. Ang promotion, dili madugay. Increase sa imong sweldo. Kung negosyante ka, mag-increase ang imong negosyo. Naghang abot sa imong uma, sa mga imong gipang-atiman nga mga mananap. Kung estudyante ka, imong pag-eskwela, maayo ang mga grado. Unsa man imong gibuhat, mahimo ni siyang maga-produce og maayo. Good results, helpful results, because you are created to be fruitful. You are created to win souls and make disciples. You are called for this. Dili lang pinili ang mga mubunga. Kitang tanan, ikaw ug ako. Tungod kay gibuhat ka sa Ginoo, liwat ka sa Ginoo. Oh? Dili ka liwat sa yawa. Tungod kay gilukat na ka sa Ginoo. Gilukat na ka pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Samtang ato ipataas atong mga kamot. Hallelujah. Lord, we surrender to you. Come on, surrender diha sa Ginoo. Surrender diha sa Ginoo. Lord, I surrender to you, Lord. I want to be fruitful. Thank you for making me fruitful. Thank you for you have created me to be fruitful. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kung doon may mga struggle sa imong kinabuhi karon, come on, i-surrender na sa Ginoo. I-surrender na sa Ginoo. Ug dawata ang plano ug katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi nga mahimo kang mabungahon, mahimo kang fruitful. Kung ikaw Kristohanon dugay na, mahimo kang fruitful. Mahimo kang mabungahon. Kung doon na kay struggle sa mga kinaiya, nakita nimo nga wala pa na porma ang character ni Jesus sa imong kinabuhi, then mubunga ka karon. Mubunga ka karon. That's my prayer for you. Lord, I pray, Ginoo, sa matag usa, Lord God, nagpataas sa ilang mga kamot, Ginoo. Nag-surrender diha kanimo. Lord, amo ang gidenounce karon, Ginoo, ang unfruitfulness among kinabuhi,
amo ang gisalikway, ang barrenness sa among kinabuhi, Ginoo. Ug Lord, among gidawat, Ginoo. Lord, ang pagkamabungahon karon sa among kinabuhi. Amo ang giangkon ang among identity gikan kanimo, Ginoo. Lord, you have created us according to your image. You are fruitful and therefore we are fruitful. We are productive, Ginoo. Lord, salamat karon, Lord God. Ako ang declare, Ginoong matag usa, Lord God, mag-increase, mag-multiply, Lord, mag-level up, dunay pagtubo, Ginoo. Lord, sa mo ang Kristohanon kinabuhi, mo mature me spiritually, Lord God. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat, Lord, and we will stay connected to you. We will stay, Ginoo, kanunay, Lord God, nga Lord, nakagunit nimo, Ginoo. Ug ikaw nakagunit sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat kay Lord nga dili gid mi nimo buhian, Lord God. Higugma mi nimo pag-ayo, Ginoo. Salamat kin dawat ang gugma sa Ginoo this morning, igsoon. Pasalamati ang Dios. Come on, hallelujah. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Nalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. In Jesus' name. Amen. Amen. Atong palakpakan, atong buhi nga Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat si mong pulong, Ginoo. Amen. Makapanglingkod, maigsoon.